Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langit nun, ug mahigugmao namong Amahan, tuburan sa grasya ug kaluoy. Nagpapasalamat kami nganha kanimo, Lord, sa tanang mga grasya nga imong gipubo nganhi kanamo. Ilabi na gayud ni ining among igsuon nga nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan karon. Daghan kaayong salamat sa paghatag nimo kaniya sa iyang mga gikinahanglan ug sa imong walay puas nga panalangin, ilabi na gayud sa iyang tibuok pamilya. Lord, hinaot unta nga imo siyang ubanan kanunay sa tanan niyang mga plano sa iyang kinabuhi. Ug ubanan mo unta siya, Lord, sa iyang mga gimbuhaton ug sa iyang mga responsibilidad. Lord, hatagan mo pa unta siya ug daghan pang mga katuigan, ug hatagan mo unta siya sa mga grasya nga iyang gikinahanglan sama sa maayong panglawas, ug maiway sa tanang matang sa mga disgrasya ug daotang kapalaran, ug ilikay mo siya, Lord, sa mga daotang mga tao ug daotang espiritu. Kining tanan, Lord, amo kining gipasalamatan ug ihalad nganha kanimo ug pinaagi sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesukristo, ug pinaagi usab sa pangaliya sa among mahal nga Berhen Maria. Amen. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.